Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Dili ko makonsinter sa mga taong bati o kasing-kasing. O kunoon sa man ang mahitabo ni Idana. Kamo ang akong paninglan kung maghimo mo o mga tinonto batok nila. Grabe. Ang tanang katabang dito sa amo. May sulti ginako ay nga. Natamparosan ng isulisli siyang amahan. Lisli ba? Tamparosan siyang amahan. Malagi. Tungod siyang gibuhat ni diyan ni mo, Idana. Ay, Mayra, berisig, gabaan siya. Kaluoy sa tao niya, oy, Badong. Mo lagi. Unya, buwa mabali ang liyaw. Lagpot kong sipon. Buta? Sipon lagpot. Punta buwang. Surtoy sipon eh. Kusog ko lang yung pagkatabalos ah. Daghan ko lang kayo nakikita kay dito mo siya sa sala. Gitampalos sa sir. Wa apila si Ronnie. Murag kasabaan sab. Ay, giapil sa tugtamparos. Para mo tagam yan. No. Ibaharan mo ko sila ni Sir Nang. Ibaharan. Niya. Gingnan ko sila nga, kung unsa ko na may tabo niya din he, manubagi ko sila ni Sir Piping. Mo lagi. Ruwan, bitaw. Huwag kang kubog na. Sila mo'y unang suspect kung doon ay mudaog-daog ninyo din eh. Mo lagi. Mo na'y tambal sa mga taong waris pito. Bitaw! Grabe siya mga tawhana eh. Uy, wow! Bitaw. Tingog. Basin og, nitagam na to sila, Badong. Mayon ta kung magtimaan sila. Pero, sa kinaiya ba ng Leslie, no? No. Patingging naong! Mo lagi. Di ba patong sultihan? Mo lagi. Grabe, hagi din ang babayhan na, no? Na! Sobra kay grabe lang. Sangkos langit ang sungay. Ay, katasa po na na. Sangkos langit ay. Huh? Lain na ba kasi badlungon kay pagdumot? Nya, ikaw pa'y balihon. Balihon nga, bisag iyang sayop, ikay balihon. May kayo rin man ang kapon. Badaw nga ibon. Mo lagi. Deklaruhan ko na daw. Kikito na. Nanagyo din na siya. Wan, namaguna siya bisyo. Mga baga kay mga naong ay. Mo lagi. Nanghilaan ba kay batasan? Mo lagi. Nagparehas ng duha sa iyang bana. Kasi nabot o rin mong duha sa. Kisa mo siya nagsumbong nila, Badong? Siyempre. Ako'y may sumbong ni Sir Nelson. Ay, ikaw O Sir Nelson sabi mo, may sumbong siyang amahan. Mo lagi. Para na ko ba? Kuwang pantamparos. Ha? Kuwang pantamparos. Dapat bilanggoon sila. Sama silang gibuhat na to. Uy, Bitaw. Nindot na sila ipakaon sa tirong. Ayaw lang sad maproblema tag pangitag tirong mak. Awan na noon mak. sila tungod na Pagitawag ni ako. Badong, hain man dahil si Nelson. Ako rin may gisugo sa pag-anhi na. Kaya ako sa ipabantay niya ninyo din eh. Nakalaruhag ba? Gusto unta ko makig-istorya niya. Kung gusto ka, pwede mo na ko siyang atun sila. Sige, Badong. Muadtuon niya ako sa ila kay ako siyang istoryahon. Sige. Inglan ko ha. Kay uban natin ka dito sa ila. Di na ko palabot ini. Di na gini mauwi lagi buhat na ko, Han. Ilabi na si Papa. Ginapatan ko niya tungod lang atong babayhana. Ako'y nasakitan para nimo. Nakita sa gyud nako nga di makiangayo ni Papa. Wa niya balansiyag maayo. Nga imbis ako may tinut-anay ni Milaba niya, ako pa hinuigihimo nila dautan. Tungod na si mong igsoon nga kusog kayo mo pahaba. Pakalagot kayo eh. Mga matay sila tanan. Hani, kalma lang, hani. Makonsensya ra gihapon unya kanang imong amahan. Siyang gibuhat niya nimo. Sa iya gibuhat na ako. Dili gid ako siya pasayloon bisag ako pa siyang amahan. Sige lang. Lingin ang bula. Baos-baos ang panahon. May adlaw ra nga ato na pud unya. Si Edana. Siya may nakaingon ining tanan.
Kadtong babayahan na may nagdagbisit sa itong kinabuhi. Sa iyo na si Dana. Bisag ako rin ang kuna niya. Dali ra ka na siya panimaslan. Bantay lang yun. Magbantay lang yun silang tanan. Personal gyud kong mianhi dayon ninyo din Ed. Tod kay naibawa ni Papa ang gibuhat ni Leslie din ninyo. Ilabi na gyud diha nimo. Wala kaso, Nelson. Nagkasabot ko sa tuyo og tumong ni Leslie. Dili gyud maayo ang iyang gihimo. Kalimtan na lang to nato. Pero doon na lang hinuoy ko hangyo nimo. O unsa man Idana? Dili lang unta mo malain. Kun mahimo ba? Nga dili na lang siguro kumutambong sa inyong inaugurasyon karong pitsa 15. Uy, ngano man? Idana dili na mahimo. Ikaw mo yung nagunang dinapit sa among pamilya. May nungdanon kayo ng adlaw tungod kay ang inaugurasyon sa Marso 15. Gitumong alang sa kasaulogan sa paghandom sa among mga kaliwatan. Ang akong gilikayan, kay basin og makahimo lang unya hinuon ko og kasamok sa inyong kasaulugan. Ilabi na nga, dako kaayo og pagdumot si Leslie nako. Ayaw kabalakan ni Leslie. Niaman ko. Naasab si Papa. Way makahilabot nimo. Pero Di na mahimo. Kinahanglan gyud nga naa ka Idana. Kay mo kanay gusto nga mahitabo ni Papa. Nga kinahanglan naa gyud ka atol sa maong inaugurasyon. Karon ng Sabado ang umaabot nga inaugurasyon. Oh, Papa. Og andam na ang tanan alang sa maong kasaulogan. Pero si Leslie, sigurado kong nanluod yun siya. Nanluod siya na ako kay wa nasab siya mutubag sa akong mga tawag. Ayaw kagaol niya ng Leslie, Papa. Mutambong ra gihapon to. Wa ko makasabot sa iyang gipakitang batasan karon. Naglibog ko kung nganong ihag yung gikontrahan si Idana. Mao ginay problema na to ni Leslie, Papa. Dili ka kontrol siyang kaugalingon. Di maghuna-huna nga hasta ta. Mawawan siya gibuhat. Pero kumusta man sila si Idana? Okay naman si Idana, Papa. Wa man matandog si Idana sa iyang gibuhat. Ang naka-diferensya lang yun, siyempre, magpanagana lang ang tao, diri na to, tungod sa batasan ni Leslie. Ayon ba karon nagpuyo si Leslie? Na sila sa rest house sa Buanoy. May siguro nga ato siya nga tuon. Istoryaho na to siya. Para nako, ang isang pasagdan, Papa. Kay kung pakitaan mo og pagtagat si Leslie, mugaram noon. Ang gusto rin ako, Nelson, nga mahusay mo. Kita. Di maayo nga magpabilin tang ingon ini. Nahibaw ko nga taas o garbo si Leslie. Gusto ko nga mag-usab siya sa iyang kaugalingon. Unya, ingon anak naman yun ang iyang kinaya, Papa. Sukad pagyod ka ni Adto. Di ko mo yun, anak. Kinahanglang magkaiusa ta sa dili pa moabot ang Sabado. Kinsa nam sa ginanawag eh. Ang ako, ning amahan nga buotan. Ika-20 na niyang pagsigig panawag na ako. Bahala siya. Tigid ako si tubagon. Karoon na naman Sabado ang inaugurasyon sa inyong mansyon. Nahibaw ko. Yan sa man, sa may plano ni mo. Mutambong tao, dili. Uy, tingog niya, sa man. Sa man yun, ha? Dili ko mutambong. Ha? Di ta mutambong? Unya, sao naman ang atong mga plano ini? Tila da mahibaw kung kinsa i-anunsyo ni Papa. Aron mo iyang tugyanan sa limukon. Sayang. Sayang kayong kahigayunan, Leslie. Basta. Naglagot ko. Tingali, mutambong lang tanong. Tambong ta, inang higayon na kita lang unay musabot nila. Di na to usikan ang higayon.
Ilabi na nga basin ikaw na gyud unya ang tugyanan ni Papa sa pagduma sa tibuok limukon. Makalagot magug kaayo gud. Makasipok sa Ay, kalimta lang una nato itong mga hitabo. Ang importante nga kita'y magapanag-iya gyud sa mansyon dito. Kaysa higayon nga naana nato ang otoridad. Ha? Makahimo na ta sa bisag unsay atong buhaton. Ang importante nga kita'y makadawat sa titulo dito. Unya, unsa may akong buhaton? Uyon-uyon nilang una ang imong amahan. Siya mo importante aron makuha na to ang atong gusto. Makalagot kay huna-hunaon. Ako pa'y giingon nila ini. Unya ako pa'y magpaubos. Ay, nagsabot mo ko nimo. Nibaw kung di ilalim ang ilang gibuhat nimo. Pero sige lang. Ining higayon na kinahanglan nga ato silang duaan. Unsa may akong buhaton? Kung manawag ganig usab sa papa nimo, tubaga lang. Paminawa na siya. Unya, uyon nilang kung unsay iyang gusto. Unsa? Dili ka mo tambong? Muna. Unsa mag yung wana idana. Bago naman lagi to, mauna naman lagi. Ay, lago siya, ato lang gudma. Ikaw, unsa man day? Unta tiya. May mo raman siguro o dili lang tamutambong. Oy, dili na mahimo. Dili. Kita gani ang pinasidunggang dinapit. Nalimot kas gisulti ni Dilso di mo. Maulagay. Ngano nakaunaw naman kay idana nga. Di na lang ka mo tambong, ha? Kuan lagi tiyo. Ako naman gisultihan si Nelson sa akong rason. Ako siyang giingnan. Nga gusto lang kong maglikay o kasamok. Labi na nga naa si Leslie nga init kayong iyang dugo diri nako. Maulagay. May katarungan po ka ba? Ang ako lang tiyo ba? Basin og makitaan ko niya. Unya, irasag kong awayon. May iskandalo na sabo niya ang selebrasyon tungod lang nako. Bitaw. Unya sa may pog ni Nelson nga imong gisultihan ana. Oh, syempre, maingon siya nga di ko na mahitabo kay naa sila. Maulagay. May katarungan ba ya kay Dana? Ilabi na nga lahi ugdagan ang utok ni Leslie. Basin niya inunog pagkawawantan niya sila mga bisita. Mao ni akong gipanagan-an tiyo. Mao nga, mas maayo na lang siguro nga dili na lang tamutambong. Wala man siguro kaso, kay di masabgi kita importante dito. Ilahara man sa na okasyon. Bitaw. May katarungan ba ya kay Dana? Pero basin niya kung siya kasulti ni Sir Piping og ni Sir Nelson ba? Nga dili tamutambong dito. Basig malain hinuon to sila nato. Maulagi. Wa man ay kasumak. Pwede naman tag mo pasabot o niya ikaw man silang inaugurasyon. Bitaw. Maulagi. Ako dili gid mo tambong. Paybaw alang gid ninyo daan si Sir Nelson. Aron di sila magdahom nato nga di gid tamutambong dito. Maulagi. Ay kabalaka. Ay bida pangikito. Si Balaw maya kong inon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!